Kato sila. Moy-moy no. Huwag nga mahal. Ako man tabat-tabat. Bis-bis na. Ay, naku na matawanan. Ayaw, di ma. Naantay ka dala, Miss Bis. Oh, naku dili. Huwag na bis-bis at ano, manalaos na lang nga rin. Dalihan mo daw moy-moy. Sila magstanda ang sakar rin nga lang. Uy! Saan na porma ni mo? Ngayon mong bra naman nas gawas. Aksyon na kakaguam. Bra na mong utok ni Moy-Moy. Uy! Kinahilap ka na kung outfit ay namamit akong osoro. Ang langit mga lang. Ano kong tawag ni? Ako susubuot. Sige, ako nga tos Moy-Moy. Akong pitaon kaya rin makatabang to ni mo diha. Sige ha, aral lang ka kaya akong tuon. Paakay. Taa. Tos mo yung suway big, nakabangat to. Ayaw, di ma. Dapat lagi ka din eh, Moy. Si mo inahansig pangita nga to. Namingwit magkadiha. Oh, pa. Muha ko ita diri. Mingwit ko ita. Anak, may pamato ka sa kalasangan na mamiti ka sa haw. Kaya labi kaya tututuhon ng haw. Ikaw ato sa kalasangan, mamiti ko gaw. Panutan. Paano? Mamiti ko haw at tulasang. At ko lasang miti ka haw. Dige ba? At ko. Hindi ah. Bitikawan ni. At Paano masabi? ito ko lasang ni. Ayaw, di ma. Amin pita kay nahaw dinilag ko. Sana all. Ako ni Purmak. Anak, beto ako agaw putoy nga. Putangan paon banti mama. Aron dagang kuha. Na ako na diri. Apanti ngiti. Oh no! Mama ako ni taon. Usok ikakaroon dito. Tanahaw diri. Panti ni. Ta. Uy, gaya ni. Nakuha ko. Kuha haway. Oh my God! Wow! Giraho ni. Okay, unsa man ni oy. Okay. Yaw lagi na pa. Paglar. Ay. Kamu na ko doon. Sa papaw. Sama ka na. Nga, ako may magibitik nga. Hawa akong gingon ni mo. Sus, naku Moy-Moy, oy.